Ha? Tas balik ko ay namalik mo ba sa isa man tagpad. Oh, good morning, pati mo sa atin. Wala kay Hinay ra rin ako, gisingit-singit ko nakatay. Hinay ra lang ako, gisingit-singit ko nakatay. Hi! Napo, balingasaw. Hi! Hello. Ay, muli na ako magpakitaan ko sa Kristo. Basta lilyo. Dati ma'am. Ito ba nga nagkakalat eh. Hi. Hello, apel de kalay. Mabaraan na. Sabod ang sabod. Oo, magkala lang ang ikahoy ba? Ano siya nga Danau? Oh. Wah, kalusan mo kasi. Hindi naging naas. Patagma ba? Makita marka. Adlawan. Hi, bulanong dako. My YouTube channel. Vlog. Hello to my vlog. Hello guys. Hello guys, girl power. Bulanong dako. Hi, hello. Sa among pag-celebrate sa Women's Celebration guys, nag-uwan. Daghan nag-uulan ni guys kay way payong ang uban. Pero amo lang gi sa gubang gihapon guys kay aron mahuman ang amo ang mga problema aning amo ang celebration. A few moments later. Marites na sa itong mga sako. Yes, andam na itong music. Yung pangandaman, pininagdaman. Last year pa siya na sini. Let's listen to your round of applause.
Yes, and there we go, Winnie Senson. Water. Ang music guys sa maong kanta guys na aduna gadyoy kahulugan. Ada ko gadyo kahulugan karong adlaw guys sa mga kababayan-an nga nag-celebrate sa maong adlaw kay nag-ingon man diha nga beautiful day. So maayo kang adlaw karon guys kay nag-celebrate man ang ato ang mga kababayan-an. Diha jud maila guys nga ang mga kababayan-an kusganon jud. Di para sa unang panahon guys nga ang mga babae kutob lang sa tumoy sa duyanan sa yugyugan. Way tingog yun nga mapagawas. Dili per kay sa una guys, di sa makaron nga dato og pobre. Managsamang kahimtang guys. Equal ra. Babae ug lalaki equal, dili sa mas kaniadto nga ang banaray adunay gahom. Pero karon mga kababayan guys, adunay tingog na gipasidunggan jud sila sa panahon sa kahigayonan guys kay tungod sa ilahang pagkamaunungon nga pagkaasawa o pagkamaunungon nga inahan ngadto sa ilang mga anak. So mao ni guys, nag-celebrate ta sa ato ang gawas nun nga kalihukan. Ang ato pong mayor sa lungsod sa Valencia guys, si Engineer Neil Baliti, nihatag sa iyang mensahe guys pinaagi sa pag-awit. Iya ming gilingaw guys sa iyang manindot nga awit guys ug atong pamation. That you tell me I'll be there if you need me. Reaching out to you if you need to love me is all I wanna do. I'm gonna
Yes, alam mo kami guys. Guys, dinhila na ako tapuson kining ako ang pakig-ubang kaninyo guys, o ako nagpasalamat sa inyong pagsilip, o bye-bye.